Hub, gihagit mo ang Dios nga labing gamhanan. Mutubag ka ba o dili na? Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang o Ginoo. Busa unsa may akong itubag, dili na ako mangahas pagsultig bisan unsa. Naghinubra na ang akong gisulti. Unya diha sa unos ang Ginoo miingon kang Job pag-usab. Hala, pangandam og tubaga ang akong mga pangutana. Buot mo bang ipasabot nga ako dili makatarunganon? Pakasaypon mo ba ako aron ikaw maoy ilyong gusto? Ingon ka ba kanako kagamhanan? Sama ba kalanog ang imong tingog sa ako Kung mao, barugi ang imong dungog ug garbo. Sulubi ang imong kaugalingon sa kahanglandon ug sa himaya. Tan-awa ang mga mapahitas-on. Ipahungaw ang imong kasuko ngadto kanila ug ipakaulawi sila. Tan-awa sila ug langkati sa ilang garbo. Pamatya ang mga dautan diha sa ilang gibarugan. Ilubong silang tanan sa yuta ug kapusa sila didto sa kalibutan sa mga patay. Unya ako'y unang mudayeg kanimo ug moangkon nga ikaw ang nagmadaugon. Tan-awa ang higanting mananap nga ginganlag behemot. Ako'y nagbuhat kaniya ug kanimo. Mukhaon siyag sagbot sama sa baka. Apan likon ang iyang lawas ug kusgan siya kaayo. Ang iyang ikog mugahi sama sa kahoyng sidro ug kusgan kaayo ang iyang tiil. Ingon kalig-on sa bronse ang iyang mga bukog ug ingon sa puthaw ang iyang mga tiil. Siya ang labing kahibulungan sa tanang mananap. Ang iya lamang magbubuhat ang makabuntog kaniya. Ang sagbot nga iyang kanunon kinuha gikan sa bukid. Diin adto magdula ang mga ihalas nga mananap. Muhigda siya ilalom sa mga kahoyng tunokon ug mutago sa mga bugang diha sa katubigan. Ang mga kahoyng tunokon ug ang mga tambo daplin sa kasapaan mohatag kaniyag kapasilungan. Dili siya mahadlok sa sulod sa subak ug dili niya balihon ang Jordan nga mohasmag sa iyang nawong. Kinsay arang makabuta ug makadakop kaniya, kinsay makabitik sa iyang simot